May hapon, na ako'y nadiskubrian nga nindot nga pamalandong mga igsuon. Diri sa Ebanghelyo ba, gidala nila ang masakiton aron of course ipaayo kang Jesus. Wala ba mo matingala? Wala giayo dayon ni Jesus ang masakiton, kundili gipasaylo sa niya ang sala sa maong masakiton. Nganuman, kinungdo mo sa usa sa mga videos nako, niingon ko nga dili konektado ang sala ug sakit. Kay ang mga balaan nga mga tao sama nilang Mother Teresa, sa ilang kabalaan naaman sila'y sakit. Pero ang atong katingad-an ba, nganong sa unang panahon kusog kay na nga mentalidad nga basta naa kay sakit connected sa sala, base na anay kamatuoran. Pero atong klarohon ha, not all. Naalang siguro sila nakita nga pipila ka mga kaso nga nakaingon sila konektado ang sala ug sakit. Abi ninyo, nabi ko'y nahimduman ana, usa ka pari nag-share nako nga nagpapahawa siya giyawa gikan sa bata nga nayawaan. Pero ang iyang katingad-an, bisag unsaon niyag ampo sa prayer, dili mo hawa ang yawa. Igo rang matulog ang bata, pag mata mag-wild. Sus, pagkataod-taod miabot ang mama gahilak ug nigakos sa anak, ug nak, pasaylo ako. Nawala ba yung yawa? Nahawa ang yawa. Connected. Pero atong klarohon, not all, okay? So, unsa ka mga igsuon, no? Basin ka ng imong sakit, bunga na sa stress, nga gikan rapod sa usa ka broken relationship. Maunang, basin angay panimong duulon una kanang tawhana ug pangayuan nimo pasaylo, or ikaw ba kahay mo pasaylo? Unsa ka? Mao sigurong si Kristo nitudlo siya prayer katong Our Father. Tanawa, pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Kung ato biya nang i-analyze, murabe taga-ingon ana, amahan, ayaw sa ko pasaylua, kay unahon sa nako pasaylo ang nakasala nako, ayha ko nimo mapasaylo. Ingon ana biya na. So akong balikon, basin ka ng imong sakit, bunga na sa stress, nga gikan sa usa ka broken relationship, nga dapat unahon sa nimo og pangayo pasaylo or pasayloon baka ng tawhan. Isa ka mga igsoon. Okay? God bless!